mga nangita og linahi nga experience o kalaagan this weekend. Sa ira nato kining karting nga gikahiligan gayud sa mga Sugboanon. Ani ang report. Sa panagdait dakwen sa Sugbo, nahimutang kining usa ka lugar nga ang dalit exciting sport. Kini mao ang go-kart. Ang kart o go-kart usa ka motorsport nga adunay open four-wheel type nga sakyanan. Una kining nauso sa gawas sa nasod ug dayon niabot dinhi sa Pilipinas. Apan kining dapit sa Mabolo, maulang ang nag-inusarang kart zone nga natukod dinhi sa Sugbo. Aduna kining 600-meter distance outdoor. Kun musakay na sa go-kart, kinahanglang mo gamit gyud og helmet for safety purposes. Alang sa mga first-timers, adunay video briefing nga ipahigayon aron masayod kung unsa ang mga angay ug dili angay buhaton. Ang go-kart zone natukod tungod sa kamahiligon sa mga tag-iyang ini nga mag-karting. After sa briefing video, tudluan sila sa among marshals unsaon pagmaneuver ang carts. Naay marshals nga mag-assist diri sa racetrack, naay mo pasud, naay mo assist sa sud sa racetrack o diri sa pit lane. Perfect kining dapit mga kapuso alang ni adtong gustong magpalahi sa ilang date sa ilang loved one o bisan sa mga magbarkada nga gustong magbonding. Mamahimo kang muabang sa ilang pasilidad sa kantidad nga 475 pesos matag 8 laps. Dili man problema ang oras kay bukas sila matag adlaw. Uban ni Demi Hernani ug Juvel Obiso, Luan Merondina, Balitang Besda.